Manan. Sa kaawit. Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon no kining usa ka ginang nga taga Usami City. Ang atong magtatampo nagdal sa nga RC. Hala, ino nang gisugot si Lucas? Patay ka nang sa bildo. May magsaba sad ko. O nagmasakpan ka? Aw, patay ko. Ang gawa ni mo eh. Pero gisugot pa ni mo si Lucas. Nagkabata pa ninyo. 14 pa gani ka, o di si Lucas 16 pa? At dili bitaw ko sa una. Nya, bi, dili naman kapungan, bi. In love na sad ko niya.
Pungan ako, nga mura na magbubutong akong dughan. Lukas ba, magunsa man ta dinis kasagingan. Uban na nako gud. Uban ng bitaw ko. Pero, asa la kita? Magunsa man ta dinis kasagingan, uy. Dili lang ta. Ha? Magunsa man ta dinis? Oo ra. Dili lang ta gud kay way makakita nato. Laina sad, uy. Kasagingan kita mag-date. Sa man di ay. Ato tas kang mga tao aron makita ang mama nimo. Sige na lang, uy. Dini na lang ta. I love you. I love you too. Bisag unsa may tabo, di ta magbuwag ha. Promise. Nantay ha. Basta lagi pulihan ko ni muglain. Bugnoon man gyud nako ba? Bugnoon gyud akong babae. Kalain. Bitaw. Love ko ta ka. Ako ra ka. Ako rasad ka. Timpa sa. Hindi man ko kay bawa mo kiss. Tagluan ni ka. Ano ra oh? Ano na? Imong kamot, uy. Imong kamot. Ano man dyan na? Ha? Ano din na? Kamang-kamang. Kalain good. Sagdi lang ko gud. Ayaw ba? Kako sa ano? Ayaw ba? Lukas. Ay, uy! Nag-anak mo, ha? Patay na si kumbayana kung mumabdos ka. Ha? Oh, ha, bitaw? Ngang nakambayana ka kung mumabdos ka. Wala kinamasuda akong huna-huna. Basta kay... Nalingaw ko. O nalipay. Kay love man ako si Lucas. Unya, nahigugma ka, ani mo tinuuray si Lucas? Oo, no? Sure ko, anak. Ngano sigurado man ka? Ingon man siya. Unya, na-feel sad na ko. Nga love ko niya. Mamutong taga? Oh, Ayay, hindi tagod. pila ka ba gusto nimo? Duha lang. Bisag duha pa ka dosina. Basta para nimo. Ah, samot man sa tagka-in love, anak. In love ka na ko? Di pa ba obvious? Kiss be. Kiss ready ay? Kiss ready ay, ha? Dami eh. Ganahan mo sa tumukat-kat bisag way hak-hak. Hanggaw. Usabi. Usab? Uy, di pa sandig na magkukunin mo sa puno at lubi. Matagakan ganit ang lubi na. Kita bitong duha. Unong ta. Kunyag mamatay ta. Dungan ta. Basta, wala tayo piyay ha. Forever na ning ato. Barang masakpan ta nila mama o papa. Kung masakpan ta, pwede mo dagan. Ha? Tigbaso niya kung papa nimo. Patay ko. Wala kay Lucas. Dito ko masukot, no? Salipdan ka tinuunta ka. Kung mamatay ka, dungan ta. Arce, bangon ako do diha. Asa kay adlaw o nahigda ka pa. Kasapulan biya ninyong lawas oy. Bangon na. O, lagi, ma. Ay. Lamig ang dilibangon, uy. Magkipirahon sa banig akong lawas. Kaduka naman ang gitahon. Arce, unsa man ka diha in town day? Padlaog na sa baboy. Oh, lagi, ma. Oh, mangipos ako kadiyot. Kadiyot ha, kadiyot mga baboy, kadiyot. Kapurado ba ninyo, uy? Lawgan na lagi mo. Hala, habhab na mo. Tapa kay mo da. Duka para ba ko na. Kapaho mo, uy. Kalawod. Misa ka magabuhi na, uy.
pamati. Kalipungon mo ko galit. Ma? Ma? Oh, unsa man? Ma, tabang ma. Kalipungon ko. Natunugan tingali na. Mao nang galain ang kabuhi. Mao man bitawng gipahigop day na kog tubig init. Lain kayo akong kuto-kuto, ma. Bebe, ari be, haplasan nato. Ha? Baho ka sa dadang plaza, uy. Hindi ko ana, baho. Karon ka na lang bahuan idi. Nga mao man ni gamito nimong haplas kung maglain ng ibong tiyan. Baho lagi na. Oh! Baho Ate. lagi. Ani ma? Pulos dawoy ang gisuka sa kadahan. Ikabuhi ng mayong bataa. Unsa man ka, Arce? Gidugo ka na rin buhana. Wa. Atong niyaging buwan sa wa, ma. Ginayagan kang di man kalayagunon. O di ka nagsuka kag pulos laway. Mabdos kang adibala ka. Kinsay amahan ana, ha? Kinsa? Ay, ma, aray! Ayo. Arsi? Diyan lagi ko. Oh, uy, nagdaw lagi kag bag. Milayas ko sa amo. Ha? Ano naman? Gidapog kong mama o papa. Kay mabdos ko. Isa? Maumilayas ko. Ano na lang ko ba ni mo, ha? Ha? Kadiyot sa ha? Diya sa ka. Hota ko ha? Musul ko kadiyot. Sa bahay, may kuhaon ko. Oh, sige. Bahala na lang ni. Hindi na ako mabalik sa amo. Hindi na ako uban ni Lucas. Di ako magkuhat niya sa kiosk ko. Tingalig, iya pang gipahibaw ang iyang mama nga anin ako puyo. Malingkod lang sa ako din Oh, ala. Si Lucas mas bidagang gikan sa luyo. Asa man to siya? Lucas! Lucas, asa man ka? Gukdo na ko siya. Lucas! Lucas! Wala na ko si Mapsi. Gusto ka isang midagan. Ayaw ko gibiyaan. Lucas, ayaw ko biyahe ba? Nakinahanglan ko ni mo! Lucas! Ngano nagsiti ka ba kinuktok din eh? Dako na kayo akong tiyan, ma. Hapit na ko mga anak. O niya mo hilak day ka. Imo nang gituyuan. Sorry, ma. Ay na pagsibig hilak diha. Gawas din his kwarto. At ubang nga to nakapamabdos ni mo. Ha? Niya si Lucas? Ni ataon, uban sa iyang ginikanan. Napakong tingaling ana, maong hinuklog. Pero koy daw, makigbalik ka. Ma. Nagkasabot ang atong ginikanan. Sila rin nagkasabot. Kita di eh. Sorry na ba? Nakalitan rin lagi ko. Mong misibat ko. Dugayan ni mong maulian kung makalitan, good. Pila man sad kapuan. Sorry na good. Ang tinuod, daganan magitakan ako. Daganan ako obligasyon nimo. Sangtod-hangtod. Kaya dili pa ko andam kay bata pa ta. Pero di na ko kaya. Nga malayo nimo sangtod. Oo. Midaot ko. Imingautan kay kuning maayo. Sumabot atong anak. Tama diha. Gaya-iya lang ka. Di mo ko gilayasan. Di na lagi. Please. Magbalik na ta. Promise. Kung mabot ka sa hustong panghidaron. Pakaslan. Please, magbalik. Tama diha. Gamuhag diha ita.
Misibat lang ka, pero wata kabuwag. Gani. Salamat. I love you. Sige ka, kaput-kaput ka diya. Kitaan gani kang mama na labayan magit ka ba? Basta, kita gyapon ha. I love you, Arsi. Basta ko daw. Pakaslan ko ni mo ha. I love you too, Lucas. Forever na ni. Pag-abot sa wastong Panginoon, dito man din ni Lucas ang iyang saan nga pakaslan ko. O karon, 5 na may katuig na minyo, og malipayon sa usap-usa. Dili man gusto ang among gibuhat, apan wa ko mahayi ang nahitabo. Kay siya gid ay ang gitagana sa Ginoo para nako. Dini na nang kutob, og daghang salamat sa inyong pagtagal.